Magampo kita. Ginoo, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo alang kanamo, gitukod ni Hesukristo imong anak ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa imong kaayo, santusa kami ug bantay sa kanunay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang lingkod ug maminaw tas mga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya og pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, og dili na kini hitsurag tao, mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, og maamang ang mga hari sa iyang atubangan, kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila, og makasabot sila ni adtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya'y kaambong nga makadani kanato, og dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya o gisalikway, nakasinati siyag mga kagulanan o mga pag-antos. Wala gani mutanaw kaniya, wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos, o gipas-an ang atong mga alantuson. Apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, og pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasa laag, wala musubay sa hustong dalan, apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisa gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya, sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya, wala gayud siya'y timik. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya lubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos og pagsakit kaniya, sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala, makita niya ang iyang mga kaliwat, og makabaton siyag taas nga kinabuhi, og pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inigkatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya og masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, og siya maoy mupas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya,
uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kanila ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Diha kanimo o Ginoo, nagadangup ako nga dili gayod unta ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinod anong Dios. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayon. Usa ka katawanan alang sa akong mga silingan, ug usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala. Ang nakakita kanako sa gawas, nagpahilayo kanako. Hikalimtan ako sama sa mga minatay nga wala hinumdumi. Sama ako sa usa ka panaksan nga buak. O Amahan, itugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Apan ang akong pagsalig, anaa kanimo o Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwas ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway ug mga manggugukod. O Amahan, itugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Ipadanag ang imong naungari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaluoy. Pagmaisog ug paglig-on sa kasing-kasing.
kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Mga igsuon, lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mo batig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita og muduol sa trono sa Dios, diin tua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw sa mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit, nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan, nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sumala ni San Juan, mao kini ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan ug mitabok sa sapa sa Kedron. Niadtong dapita, may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol, ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila, busa, mitagbo siya kanila, ug miingon, Kinsay inyong gipangita?
Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarug didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako, misibog sila og nangatumba. Ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus, Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon, Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milalit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo, uban sa ilang kapitan, ug sa mga gwardiyang Hudeyo, ug siya gigapos nila, ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas, nga mao ang Pangulong Pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudeyo, nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tao. Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa Pangulong Pari ug misulti sa babay nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babay nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili oy. mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardiya naghaling og kalayo, ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinagoga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka man kanako. Maoy pangutan-a ang mga tao nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya ug giingnan. Nganong nakaako ka? Pagsultig ingon niini sa Pangulong Pari. Si Jesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ni adinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako. Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas ang Pangulong Pari. Ni adtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa, ang uban miingon kaniya, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? apan milimod si Pedro. Dili oy.
miingon siya. Unya, usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tao, kansang dalunggan giputol ni Pedro, nangutana, Dili ka ba ang akong nakitaan uban kaniya didto sa tanaman? ug si Pedro miingon na usab, Dili. ug diha-diha may mituk tugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudeo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot molapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa paglinis aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila, Unsa may inyong sumbong batok niining tawhana? sila mitubag, Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. ug si Pilato miingon kanila, Dad-an ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. ang mga Hudeo mitubag, Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya, mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudeo? Si Jesus mitubag, Imo ra ba gayod kining pangutana o gisultihan kabahinoon sa uban mahitungod kanako? si Pilato mitubag, Hudeo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pare ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? si Jesus mitubag, Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudeo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba diay? Si Jesus mitubag, Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini natao og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuuran. Ang anaa sa kamatuuran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudeo, Wala ko'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pasaylo. Gusto ba kamo buhian ko ang hari sa mga Hudeo? sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya, si Barabas mao among gusto. Si Barabas usa katulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya ug sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, Mabuhi ang hari sa mga Hudeo. ug siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao, Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo, nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya
miingon si Pilato kanila, Ania ang tao. sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya! Si Pilato miingon kanila, Kung mao kana, kuha siya ug ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. ang mga Hudeyo mitubag, Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon, kay siya nagpakaanak sa Dios. sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siyag kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Hesus. Tagadiin kabagayod. Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, Dili ka ba mo tubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga akong may kahum sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? si Jesus mitubag. Wala kauntay gahom kanako kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, mas sad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya, apan ang mga Hudeyo misinggit. Kung Buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bisperas sa pangilin sa pagsaylo. Unya, si Pilato miingon sa mga Hudeyo, Ania ang inyong hari. apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nangutana kanila, Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? ang kadagkuan sa mga pari mitubag, Wala kami laing hari, gawas sa emperador. tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kinig Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini, Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeyo. Daghang mga Hudeyo nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. apan si Pilato mitubag, Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus, gikuha nila ang iyang saput ug gibahin sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ing nanay, Dili nato kinigisiun, magripahinuon kita kung kinsay magkanapanag-iya niini. nahitabo kini
aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gibahin-bahin nila ang akong sapot ug giripahan nila ang akong bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus nagbarug ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarug didto, miingon siya sa iyang inahan, Babae, ania ang imong anak. unya miingon siya sa tinun-an, Ania ang imong inahan. sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, Giuhaw ako. didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, Natapos na. unya miduko siya ug namatay. Mangluhod tas makadiyot. Manindog. Ang mga Hudeyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw igpapahulay, sanglit ang umaabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya, busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita ni ining hitabua nagmatuod ni ini aron manuo usab kamo. Tinuod ug kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini, si Jose nga taga Arimatea, mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose, usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya dala ang kalim-an kalkilo nga pahumot, sinako nga mira ug alo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga pahumot, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudeyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa katanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus ug sa maong tanaman
may usa kalubnganan nga wala pagayud kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam ug kay duol raman ang lubnganan ilang gilubong si Jesus didto. Mao kadto ang pasyon sa account gikan ni San Juan. Ang ebanghelyo nga gisuwat ni San Juan, daghan-daghan sa siyag mga detalye nga wa sa dito sa ubang ebanghelyo ni San Marcos o sa kang uban pa. Pero ang pinaka-common nga mabati nato nga si Jesus gitugyan sa mga pari o sa mga pangulo sa mga Hudiyo sa paghukom nga nga pahamtangan siyag kamatayon. Ang mga pari maoy hinungdan nganong gipatay si Jesus. Karon sa inyong paminaw, kinsa may mupatay ni Jesus? Pari gyapon? Unsa man? Mga tao na. Wa na milabot ha. Kamo na mupatay ni Jesus. Nganong ang pangulong pari og ang mga pari og ang mga magtutudlo sa balaod, si Pilato, sila si Herodes, nganong sila may nihukom aron patyon si Jesus? Unsa may rason? Tungod kay wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Ang usas mga nakita nato dinhi ang ilang garbo, kasina, tungod kay si Jesus misikat nagmaayo, unya ang tudlo pagid ni Jesus, ang ipanudlo ni Jesus, usahay maigo sila kay naaman sila yung mga sala nga kanunay badlongon ni Jesus. Ang sala sa garbo, ang sala sa kasina, maogyoy mipatay ni Jesus. Muna karong panahon na ang tubag atong niingon ko kinsay mo patay ni Jesus, mao ang mga taong naay garbo, mga masinahon, mga hakob sa gahom o bahandi, mga bisyoso sama ni Judas nga attach kayo aning kwarta. Ana, sige lingiay mong tupad ing na kay garbo diha, ina pagarbuhon ka, ina di ka masinahon kay og naagay taning garbo, kasina ug uban pang mga sala, patyo nato si Jesus. Pero unsa man say gipangayo ni Jesus sa iyang pagpakamatay, nga unta ang makasasala madutlan sa iyang buhat sa kaluoy sa pagpasakit o pagpakamatay, unya mobiya tas atong sala. Kanabang ato ng desisyonan nga biyaan ang atong sala. Kinsa ninyo dinhi ang mobiya na sa inyong sala? Taas ang kamot. O unsam day mong uban? Sige mo anang sa. Kalain yung batasan. Sure mo? Nga 20 ra ka buok ang mo desisyon karon? Tanawa ha? Kani indicator gani. Nanimba pa gani ta dinhi. Wara ta sa 1/20 nga porsyon sa tibuok natong parokyano das mga bata
dinhi sa atong parokya. Inaaman tas mga 25 to 30,000. Nya pila ra ning nanambong? 1/10. 1/10 di ay no. Sa nang 1/10, 10%. Mao ba na siya? 10% ba nang 1/10? Lagi 10%. Ana. So kani wa man ni kaabot og mga 2,000. Wa man gini kaabot kani 1,500 tingali. Unya, tawgon ta ginig mga buutan. Kani bang ni adin mo ni kinabuutanan katong wa manambong ron din may pagkabuangon gito. Nya karon og kining mga buutanon dili mo desisyon karon nga mobiya sa sala, samot na to sila. Samot na giturong tuas tarian, tuas buwangan, tuas mga beach resorts na nagtupis-tupis dito. Nya nagkuyog-kuyog, paris-paris, mga babae o lalaki, mga manag-uyab. Nya karong gabi mingon dayon ilubong nato si Jesus. Naawrid dito adto ka mga beach, mga Boracay, mga Santa Fe, mga ato aron dito. Diha pa man gitoy na isyos una nga nagkagubot dito sa bantayan kay naay mag-unsa to bikini open. Di ba nagkagubot to? Nya dito say pare nga na-involve ako ra ba tong classmates una pare Santa Fe kay iyang gibabagan ang music musical festival ana ba to wa ko kasabot ato nga Bernie Santo. So kana mopatay ta ni Jesus. Akong Osbon pahunaton ta mo ha, last na lang gini na akong pangutana, wa na ko'y labot sa inyong kinabuhi. Kinsa ninyo dinhi sugod karon mubiya na gyud sa mga sala ta sa kamot. Salamat in taon kay ni sobra nas katunga. Kamo dias gawas ako ra ba mong gipasiplatan wa gini pataas kamot ninyo. Ani pataas dai daghan dai. Pulos man nagpataas hanap-hanap naman ko ni akong mata. Ambot ang choir ni pataas ba tong choir wa ko kapasiplat da. Ang ni pataas sa dai. Sige. Karon, unsa maning sala? Ang sala, generic gina, mopatay og kinabuhi. Di na mo ila og unsang klasihas kinabuhi. Balaan ba ng kinabuhia o dili? Patyon gina sa sala. Mao na si Jesus, balaan kayo, patay gyud. Ang katusang duha katulisan, mga buangon, patay lang gyapon. Ang sala mo ni patay ato? Silang tulo ba? Ang sala mo ni patay. Nya unsa man pagpatay sa sala sa kinabuhi. Dunay pipila ka mga aspeto ang kinabuhi. Una pamamatay. Una gubon sa sala ang relasyon, relationship. Pangutan ay mong tupad na op ang mamatay inyong relasyon. Kamong mga asawa nga ni adinhi, kinsa ninyo nga sweet pa kay relationship sa inyong mga bana. Ta sa kamot. Awa na, patay na. Patay na. Kinsa dinhi mga banahabi nga magsigi pagyud og text og I love you sa asawa niya, magsige pag yung hug og kiss kada gid adlaw. Ta sa kamot. Perting pataya. Kana sugod nagkapatay relationship. Kinsa dinhing mga ginikanana nga di gyud mga saba sa mga anak. Ta sa kamot. Patay na sang relationship. Jutay na lang, buhi-buhi. Kinsang mga anaka dinhi nga magsigig yung tahod, di yun magtinapulan, musunod yun sa sugo sa mga ginikanan, ta sa kamot. Sa daghan sa kayong patay. Tungod na sa sala, katapulan, kalagot, kahiubos, anang
kusog mo judge, pagkayaw-yawan, pagka-demanding, patay dahil ng relationship. Kinsa ninyo din hibe nga hangtod karon excited pag yun mo nga mopalit og slot inig-announce nako. Tasa kamot. Patay sa relations pare, patay atos parishioners. Na. Nya inighuman na inig kapatay na sa relationship patyon dayon sa sala ang atong kalipay o kalinaw. Kanang kalipay o kalinaw, patyon gina sa sala. Ang taong nakasala, dili na malipayon, dili na sad malinawon. Nya ang iya sang mahatag ngadto sa iyang isikatao, dili na sad kalipay, dili na sad kalinaw. Kanalang kadawo. Kanang kadawo ba? Imong igsuon, nagkinahanglan, nya manghangyo nimo, imong balibaran, na din agi na malinawon. Di ba? Imo pag yung ikiha, kay wa kabayad sa utang, ya imo nang igsuon, patay ka niya. Inikada ninyo kita, wa na gyud kalipay, kusmod kay mong mga naong, bisag magbilar pa mo sa inyong ginikanan nga namatay, kusmod gyapon mong naong magbilar, mas kusmod pa mo sa patay. Dryness ba? Uga, patay na. So mo na ikaduhang patyon sa kanini ang sala. Unsa toy una? Relasyon. Sunod, kalinaw o kalipay. Maigo gani kaning mga butanga, mamatay na gainis imong kinabuhi ang relasyon. Mamatay sa dang imong kalinaw o kalipay. Ang sunod patyon sa sala, mao na gyud ang imong kinabuhi, ang imong ginhawa. Mao na ang uban maghikog, ang uban mo ambak sa building, maghigot og pisi, magpusil, maglaslas, mag-overdose sa tambal, o kaha mag-wild, mangrakrak anang na ang mga taong nagkapundok. Kulag na rin mo kalit og suod din ibrakrakan ta dinhing tanan, kay manabla ba, o niya igumanyag patay na tong tanan, iya dayong pusilon iyang Posible ba na? Hitabo ba dito? Las Vegas, dito sa Texas, diin patong dapita, nga dihay nag-worship nga mga tao, nga mga dinon to Katoliko, gisud nga to sa ilang worship area, girakrakan dito, dito sa nag-concert, Las Vegas man siguro to, girakrakan sa niya dito sa Babaws Hotel, ang gasigig kanta-kantag sayaw-sayaw, brakrakan sa iyang mini machine gun. So daghana sa datong patay. Ana. Nganuan, ang kinabuhi wa nay kahulugan basta mawagtang na ng imong kalipay, kalinaw o relasyon. Mao bitaw nang gidili gina natong sala, labi na ng sala nga lami kayo, kanang lost, kamong mga dalaga o ulitaw, bisan kamong mga minyo, ay gyud mo pailad ana hasta sad ming mga pari. Patay yung kolekta na mo ana. Lami magina, gakos-gakos, halog-halog, ana, kuot-kuot. Exciting man kaya kuno na, wa man ko kasuway ana sa. Nakasuway ba ko ato nalimot man ko. Ay gin mo pailad na nga naman. Inigresulta ng salaa, daghan na kayong naghikog tungod anang salaa. Daghan kayo ang naghilak sa tago tungod anang salaa. Way gila, dato og pobre. Kanalang magpakumpisal mi, dili pagani makasulti, nagtibi ng baba. Unsa mang salaa kasagaran, kana gyung salaa. Naagoy usahay, say sitinta na katuig ang milabay, kay 80 na kapin ang edad, 90 na kapin ang edad, guilty lang gyapon kay pagka 15 anyos nakakomit og abortion tungod kay nabuntisan sa uyab. Gipatay niya ang bata niya tungod kay mauwaw siyang masakpan.
Niya, hangtod na lang nga hilugana na, tiwasono na kay 92 na edad, maura gyapon na nag-una niyang guilt, ang paghilak nga gipatay niya ang iyang anak sod siyang tiyan. Nya karon ra ba kuno niabot nag 73 million ang induced abortion sa tibuok kalibutan matag tuig. Mag-average nag 73 million. Daghan na kayrong mga ginikanan, mga inahan nga wa na mahiluna ang ilang kasing-kasing kay mga kriminal na sila sa ilang mga anak. 73 million kada tuig ang mga inahan nga kriminal. Sige, katapusang lingi sa imong tupad yung na gusto kang makriminal. Ayun na. Gusto kang mupatay sa imong anak. Oy, daghan sa kay nato dinhi. O dili man kriminal sa aktual nga anak, imong gipatay ang similya nga mahimong anak, pinaagi anang mga pills, siging inom anang pills. Kanang imong pagpalaygit, kanang imong pagbutang anang kondom, kanang imong pagbutang anang ayudi, imong gipatay ang similya para mahimong anak. Niyag makalahos gyud kay may sang mo ikos-ikot, mo ikis-ikis, makalahos gyud, adi ay final ay abortion, kumot. Ingon ana kangilad ang sala sa kalibutan. Nya ang sunod nga patyon sa sala mauna ang atong gipuy-an nga kalibutan. Tungod sa sala ang kalibutan karon gusbat na. Ang ozone layer, matud pas mga scientists, guba na, dunot na. Ang atong mga underground water, contaminated na, dinagi na maulian. It takes a lot of centuries na sad siguro nga wa nagyoy ihog nga tong hugaw, una malimpyog balik kanang atong mga underground water. Pero kinsa may maka-expect nga wala na imuhog ngadto og kagaw, wa na gyud. Guba ng atong underground water. Ang ato sa mga kalasangan, labi na din is Pilipinas, guba na sad. Ang atong mga bukid, guba na. Ang atong mga baybayon, guba na. Di ba? Ang sunod ani, inyong mga naong gani karon gisugdan nagguba. Oh, inyong mga kilay gipangkiskis na. Inyong mga buhok gipangkulura na anang wa nagayog mga kolor. Mga naong nga natural na nga puti na mura nag mga masakiton. Ana. Daghan na kayong gipangguba. Nga igsoon dili pasad hopeless ang tanan. Mao na mo venerate sa cross. Atong hagkan ang cross aron makamaotang mo pasan sa cross. Dili ni madag scientific healing kung dili divine healing. Kung kitang tanan maghinulsol, dali ra sang ingnos Ginoo malimpyo ang tanang tubig. Dali ra sang ingnos Ginoo maayo ang ozone layer. Dali ra sang ingnon sa Ginoo maayo ang atong mga kadagatan kana kung maghinulsol ta. Sige, lingiag pakapin ang imong tupad. Ing na ayaw na pagpaugma karon na paghinulsol na. Ing na karon na ta maghinulsol. Ing na ba? Sige, manghilom tas makadiyot. Mga igsoon, manindog kita alang sa atong pag-ampo alang sa simbahan o sa tibuok kalibutan. Alang sa santos nga simbahan, magampo kita mga minahal uyamot alang sa simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan. Ang Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghiusa unta kanato aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Mangluhod.
Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod pinaagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo o sa pagsangyaw sa imong ngalan o pagpadala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa Francisco. Ang Diyos nga nagpili kaniya sa pagka-Santo Papa, maghatag unta kaniya kaayuhan o kabaskog sa lawas, aron mamaayo nga pagkagiya o pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom o walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang pinaagi sa imong pulong. Ikaw nagdumala sa tibuok katawhan nga Kristohanon. Sa imong gugma panalipdi ang Santo Papa nga imong gipili alang kanamo, ubos sa iyang pagpangulo, liguna ang among pagtuo ug himua kaming mas maayong mga Kristiyanos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan, magampo kita alang kang Jose Palma, atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan, ug alang sa tibok nga magtutuong katawhan sa Dios. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, ang imong espiritu maoy nagdumala sa simbahan og naghimo kaniyang santos. Patalinghogi ang among mga pag-ampo og tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapag tawag, aron kadugangan ang among kakugi pagtuman sa among mga katungdanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan, magampo kita alang ni adtong nangandam alang sa bunyag. Ang Dios maluluyon maghimo unta nga mugbulig sila sa iyang gugma, mapasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig sa bag-ong pagkatao, ug maghatag kanila sa kinabuhi diha ni Jesus Kristo atong Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan og bag-ong mga sakop, dugangi ang pagtuo og kahibalo niadtong nangandam alang sa bunyag. Himua nga mataw sila pag-usab, pinaagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi, og himua sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos, magampo kita alang sa tanan natong mga igsoon nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo, ang Dios maghiusa ug magpundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga sa kinasingkasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan,
ikaw nagamping sa tanan nga imong gihiusa, tanawa nga maluluyon ang tanang nagsunod kang Hesus nga imong anak. Kaming tanan imo tungod sa among usa nga pagbunyag. Himua kami nga usa diha sa kabug-os sa pagtuo ug ampingi kami nga hiniusa dinha sa inigsuonayng paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Alang sa mga Hudiyo, mag-ampo kita alang sa lungsod nga Hudiyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo ug gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dad-a sila karon nganha sa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Magampo kita alang ni atong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultul unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, himua nga sila nga wala mag-ila kang Kristo makakaplag sa kamatuoran diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma alang sa usag-usa, sa pagsabot, pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadiyos o sa pagkahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma atubangan sa katawhan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang ni adtong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang mabubuhat o manunubos, pinaagi sa pagkakinasing-kasing sa ilang konsensya o kinabuhi. Mangluhod kita. Manindog kita. Makagagahom og walay kinutubang Dios, gibuhat mo ang mga tao aron ang tanan mangandoy sa pagkakaplag kanimo ug makabaton sa kalinaw human ikaw makaplagi nila. Itugot nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalan, makaila unta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan, sa imong gugma o kaluoy, o mudawat nga malipayon kanimo ang usa og matuod nga Dios ug Amahan namong tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga namunuan sa gobyerno, magampo kita alang sa nag-alagad sa gobyerno. Ang Dios mag-agak unta sa ilang mga huna-huna ug mga kasing-kasing aron ang tanan nga ilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, ikaw nasayod
sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo bantay ang anaa sa gahom aron ang tibuok lungsod bisan diin makapahimulos sa kagawasan sa tinuuhan sa kahimtang nga walay kahadlukan ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga gikinahanglan sa tanan, magampo kita, mga minahal o yamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, o kagawasan sa mga bilanggo, supak sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom, ug sa mga sakit. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom o walay katapusan, ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan o bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom. Patalinghogi ang mga pag-ampo sa tanang nagsangpit kanimo diha sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang diha sa ilang mga kinahanglan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon ang veneration of the cross. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo simbaon tang Ginoo. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo simbaon tang Ginoo. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan.
atong i-dispose ang atong kaugalingon sa pagdawat sa atong Ginoo. Ang mosunod ani karon ang part 3, ang atong Holy Communion. Mga igsuon, manindog kita og sa kinasing-kasing atong awiton ang amahanamo nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mukalawat kanimo apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, gihatagan mo kami bag-ong kinabuhi pinaagi sa madaugong kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Ipadayon kining makaluwas nga buhat. Makaamgo unta kami kanunay sa among pakigambit niining misteryo ug magpadayag unta kami niini kanunay dinha sa Kristohanong pag-alagad namo kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, manglingkod sa makadiyot. Salamat sa mga tao nga aming alagad nato karon, usas mga grasya nga atong nadawat mao ang kalimpyo sa atong kalag. Tungod sa kamatayon ni Kristo, malimpyo na kita. Unya, ato karong i-prosesyon ang mga simbolo sa atong kaluwasan. Unya, ato usang pasalamatan ang tanan nato mga ministries nga mialagad karon, ang atong mga PIMAG, ang ato mga LGU, kapulisan, mga barangay officials, barangay tanods, ngaming abag nato, ang ato mga Eucharistic lay ministers, ang atong kining mga ushers and usherates, ang mga sacristans, ang atong choir, ang atong parish San Vicente Ferrer Parish Grand Choir, ang ato mga IT, mga parish personnel, ang ato usab nga mga katawhan nga mi-sponsor karon sa pag-decorate sa mga karo nga atong prosesyon. Sama pananglit sa atong Santo Entierro, nag-sponsor ani sila si Sister Fe Barino, niya ang Jesus Nazareno, sila si Nanay Sising and family niya sa Mater Dolorosa, ang pamilya ni Brad Boy o ni Sister Lalay Mantuhak, niya ang St. Peter, sila si Brad Roy Miot family, ang La Pieta, sila si Cap Fe and Brad Titing Pipito, ang Holy Cross, Cap Johnny Cantero and family, si Veronica, sila si Mr. Crescencio, hapit man ni masangay nako, Mrs. Jocelyn Ronquillo, dito sa Sambag, no? Nya ang Jesus nga nagampo, sila si Nay Conching and family, nya San Isidro Labrador sa Lataban, nya Maria Mediatrix, Honorable Cirilla Mantuhak and family. Mao ni ang atong mga karo karon nga mo prosesyon, basig na sa iwa nako masulti ug uban pa. Human sa ato karong final prayer, ato ning kuhaan sa tabo na sad bang atong altar, nya kaning atong cross nga givenerate, ato ning ibutang diha dapit sa ubos, nya inighuman sa atong prosesyon, pwede ta kay mag-vigil man ta dinhi, pwede gyapon og magpadayon ang atong pag-venerate sa atong cross. Unya inig-uli nato gikan sa atong prosesyon. Sa atong prosesyon, ang atong order mao kini, ang atong og naay litcom, ang atong litcom, barangay tanods, pipila ka barangay tanods, unya ang atong cerealis, mga sacristans, nya sundani sa drum and bugle, nya dayon mga katawhan, nya mosuod dayon ang Santo Entierro, nya mga katawhan asad, choir o katawhan, nya naay mag-lead sa rosary.
mag-alternata, rosary, o sa misteryo, niya awit na sad, o sa lain na sang misteryo, niya awit na sad, maunay atong order. Niya, magsunod ang Mater Dolorosa, doon naman tingali gyapon to'y sounds, na agyapoy magrosaryo, niya magkanta. So, sabot na ning atong choir, o kinsay mosunod. Niya mosunod ang mga tao, dayon kadtong lain-lain nga mga karo, niya sundan sa mga tao. Bahin-bahin lang ta. Ay lang mo pagtingob yun sa usa ka karo, no? Para daghan sad ma-distribute. O niya, ang atong ruta, karing anhitagi aning kilid, padong adto sa kilid sa gym, sa barangay hall, niya right turn, magyapon katong sa una, niya dayon right turn, padong adto ilang kanadihang ilang sana nanay sising, lahos na ngadto sambag, kogon, korba, balik dinhi sa atong kapilya. Nya ang atong i-occupy ang kanalang usa ka lane, kanang dinhi nga lane dapit sa ato aron dunay usa ka lane nga kaning kuan bakante anha diha maka-signal ang ato mga kapulisan o ato mga barangay tanod alang sa mga motorista nga dili mukuyog sa atong prosesyon, maka-overtake sila nato uban sa pag-manage sa ato mga kapulisan o mga barangay tanods o uban pang mga niabag sa control nato sa traffic. Ato mga pimag o uban pa. Nya kamo na lay mag-igo, kamong nanguyog pag-secure sa inyong mga provision sa maskandila, atong tubig o uban pa ninyong mga provisions, ha? O, ay ko ninyong basula o wa mo'y tubig kay dili na nato concern. Nya inig uli sa dire ay sad mo pangitag kaon wa tay kaon. Ting puasa maron, ting fasting. Og mga adlawa mao ang atong tiniblas na usab, ikatulo o katapusang tinieblas or pag-ampo sa kabuntagon para sa ato dinhing anis atong parokya alas 6 sa buntag. Gihangyo nako ang tanan nga mga mandated organizations and commissions kay murag wa kay ko kakita ninyo dinhi ni atong niaging mga pag-ampo sa Huwebes o ganiha. Hinaut ta maka-ending mo katong wa jud ka-apil. I-text na sa inyong group chat ako tang i-encourage nga manganhita nya kamo sa mga katawhan nga gustong moampo uban kanamo dinhi anhita og mas buntag. Unya mao gyapon alas 9 hangtod sa alas 12 pangumpisal ug mga adlaw nya inig kahapon wala na tay activity, mingaw ni dinhi preparasyon na tanan para sa misa sa ikagabi. Alas 8 ang atong misa sa Vigil Mass. Taas-taasan na nga misa. Unya mo pahuway tag kadiyot, mo balik na sa tay ka alas 3 para sa atong sugat. Nya human sa alas 3 nga sugat activity, mosunod dayon ang Santos nga misa sa unang misa sa Easter Day na mga alas 5 na tingali na or before 5. Nya the rest Sunday schedule na. Hasta sa ato mga kapilya Sunday schedule. Unsay inyong schedule sa Domingo mao na nay imisa sa nato inig ka Domingo pohon. Hinaton ta buhi pata. Okay na? Sige. Manindog ta. O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak og nakakaplag na kami kalauman dinha sa iyang pagkabanhaw. Upaya kanunay ang imong katawhan, panalangini kami og pasaylua ang among kalapasan. Ligo na pagayod ang among pagtuo og pagdangata kami sa kaluwasan nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.